Nagasad ikaw sa imong mga katawhan. Nagasad ikaw nga di mo kami pasagdan. Nagasad ikaw sa mga pulong mo. Nagasad ikaw kanamo, o Ginoo. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tingod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Dios. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tingod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanimo. Kay matinod anon ka nga Dios. Mahal naman ang tanang mga butang. Apan ang pulong mo, ang mga saan mo kami sa mga saan mo. Nagasali kami sa mga pulong mo. Nagasali kami kanimo. Kay mapirudanon ka nga Dios. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan to mga kaigsunan sa tanan to nga mga tigpaminawan din sa Shine FM 95.9 og sa ato nga Facebook Live. Good morning, good morning, good morning and happy day. Happy Thursday morning mga kaigsunan. O ganiyan na sab kita maguban-uban ining nga kabuntagon polong sa gininyo mabatian og madunggan, maghatag og kasulbaran sa mga kabugat sa atong kinabuhi nga dugay na natong gihambin mga kaigsunan. Ang sulbad, pagduol, pagpaubos diha lamang kang Ginoong Hesukristo. Okay, sa tanang kasunod og naminaw, enjoy and stay blessed mga kaigsunan. Ipadangat ang inyong mga messages og ipaabot ang inyong mga mensaheng makalangit og paki-share sa ato nga live mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo. Kay dinhi ato nga hisgutan ang mga manindot matahom nga mga pulong. Usahay sakit sa atong dalunggan pero kasulbaran sa atong dughan.
Mao kini mga kaigsunan ko ang pinakanindot og pinakatahom nga kanunayon nato pagpaminaw ang mensahe sa Dios kay mao ni maghatag kalig-on og kadasig kanatong tanan. Sa ato nga pagpadayon mga kaigsunan mohimo na kita og mga pag-ampo. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord ini nga mga oras ug takna sa kabuntagon. Salamat Lord nga wala ka magkulang, wala ka magkulang sa paghatag sa among gikinahanglan. Lord, aduna lang kay mga paagi unsaon kami pagpatubo, pagpauswag. Usay dili na mo masabtan Lord ang imong pamaagi, pero karon nakasabot mi nga daghang kang pamaagi unsaon pagatiman ang imong mga katawhan. Ang amo lang paningkamutan Lord kanunay mi nga duol. Suod diha kanimo. Father God, ini nga oras ug takna sa kabuntagon tanang gasunod, tanang naminaw, tanang naglantaw, mahimo sila Ginoo nga makakat-on sa mensahe nga makalangit ug madisiplina ang kinabuhi nga nahiwi Father God. Lord, akong ginatugyan, ginasalig kanimong tanan nga sa tibok na akong kinabuhi, ikaw ang Dios sa langit nga maghatag og dugang pangkalig-on og kadasig kanamo nga tanan. Lord, akong ginatugyan, ginasalig kanimo kini nga mao nga bulhaton mouswag mo tubo sa imo nga pamaagi. Salamat Amahan, akong ginatugyan, salig dia kanimo nga sa tanang galantaw na minaw kung sila may sakit, may balatian, may problema man sa kinabuhi, ang kaayuhan sila nga dughan, kaayuhan sila nga panglawas labaw sa tanan, ang kaayuhan sa ilang nga espirituhanon nga bahin. Thank you Lord, akong ginatugyan, ginasalig kanimong tanan, pinagi sa mga anak nga mga Kristo na luwas, kitang nagsabay magaingon. Amen o amen. Okay mga kaigsunan, good morning kaninyo nga tanan, sa tanan nga naglantaw naminaw, ang mga naminaw na to karon ini nga orasaha sa frequency nga 95.9. May buntag diha ni Nanay Nining Roda nga nagapaminaw kanunay o ni Mamatoy. So tanan nga mga taga Mag-ubay, taga Magsaysay, taga Tuba, taga Planas o gasab sa may humay-humay kaninyong tanan nga nagsunod. Maayo may buntag kaninyong nga tanan mga pinangga. Kumusta sa atong mga kaigsunan nga walay hunog, way unda nga nagapatalinghog? Ini nga mao nga buhaton og sa tanan usab nga puwersa diri sa may barangay Tihil og sa mga kasikbit nga mga kabarangayan og sa ato nga Facebook Live tibuok kalibutan kutob sa maabot o kutob sa may signal sa internet mga kaigsunan. Naglantaw ka nato karon, humayo may buntag og ang Dios magapanalangin maghatag og kadasig kanatong tanan. Kumusta ba mga kaigsunan ang kinabuhi? O ang kinabuhi nga madagayaon usahay ang atong hunahuna dili ta matawag nga madaugon o dili dagaya pag walay kwarta sayop na ang tinuod nga kadagaya komportable ka sa unsay sitwasyon nga naa kanimo labaw sa tanan si Kristo mao'y hari si mong kinabuhi. May buntag diha ni Pastor Renato Saison nga nagsunod og naminaw diha sa may Basay mga kaigsunan ko. Enjoy lang ang stay blessed mga kaigsunan sa kayo gugma nagihatag sa Dios diri kanato nga tanan. Ayaw gininyo ga duha-duhae ang pagsunod sa Ginoo kay dinhi beta motubog mo uswag mga kaigsunan. Okay mga kaigsunan ko nga nagasunod og nagapaminaw sa nagkadaya nga nasod, sa nagkadaya nga dapit. Atong tinguhaon mga kaigsunan kining pulong sa Ginoo mao'y mahimo nga maghimo nga magkontrola diri sa atong kasing-kasing diri sa atong kinabuhi. Usahay daghang panahon igsuon nga kini manoong atong kaugalingon mo'y kinibitang mo na magbuot mga kaigsunan. Usahay ang gusto sa Ginoo di na mo'y matuman. Kaya kining ato ang gusto kining unod no nato nga pangandoy may mahitabo mga kaigsunan. Basa taga pipila ka mga mensahe gikan ni Coy Flores sa Pastor good morning from Danao, Cebu. Gikan ni Maribel Siocon. Good morning Pastor, mo greet ko sa Largados family o Gabalikokos family. Og mo request ko og song Ikaw ang Kusog.
Okay, padangat ang inyong mga messages mga kaigsunan katong tagaan sa pagtagad. Magmahal ka sa kasing-kasing ko. Ayaw nyo langan na mga kaigsunan kaya malangan ta. Okay, salamat kayo. Padayon ang inyong pagpadangat sa inyong mga messages, sa inyong paglantaw mga kaigsunan. Kung kamo na mga trabaho, mga busy na kayo mo diha, na sige padayon lang mo mga kaigsunan. Kaya nasayod ko nga ang Diyos adunay nindot o nga paagi alang kanato nga tanan. Okay, sa tanang gasunod og naminaw sa tanang nga nanalinghog kanato karon ini nga kabuntagon atong ipaabot kaninyo mga kaigsunan nga panahon nga may kaluya ka mao na nay panahon magamit nimo ang imong nahibal-an sa Ginoo. Nanya katawhan. Kay sa panahon nga dasig ka murag wala ra. Di man igsoon, di ba kabantay ka? Sa panahon nga napakay kwarta, dili gini mo mahibal, dili gini mo magamit wa kay mabaligya nga mga hayop. Ha? So kay naman kay mga hayop diha sa panahon nga wa na kay kapalit og bugas, imong magbaligya kag hayop. Og mo ni igsoon ko nga sa panahon nga dasig pa ka, murag dili pa nimo magamit ang imuhang nahibalan. Pero sa panahon nga walang-wala na igsoon ko, halos tanan nga mga sitwasyon midangat sa imong kinabuhi, murag wala na gyud makatabang nimo ani. Mo na ang pulong sa Ginoo nga kanunay nimo nga madunggan og mabatian, mao kana mga kaigsunan ang nakastak sa imong dughan, nakastak sa imong kasing-kasing ug mo na imong gamiton pakigbatok sa tanan. Dili ka dinay kita mga pakyas. Dili ka dinay nga kita mga pakyas mga kaigsunan. Apan kung magkinabuhi ka sa kinabuhing pakyas, delikado. So napakyas ka bangon, paning kamote. Ibutang si mong una nga makabangon kaigsuon. Kay nga naman na ay mi extend sa iya nga kamot aron kagunitan og aswaton patindugon ka nga mao ang Dios mga pinangga. Salamat, naka-live kita karon sa 96.5 Kansumandig mga kaigsunan. May buntag kaniyong tanan nga nagsunod duminaw dihang dapita sa may barangay Kansumandig, diha sa may Pakuan, diha sa may Nasunggan Talaon, diha dapit sa may Bagtik, des Balugo, des Plagatasanon o sa bisan asa pa nga naminaw sa Shine FM 96.5. Mayo may buntag kaninyong tanan mga kaigsunan ka. Atong tinguhaon mga kaigsunan nga ang pagsunod sa Ginoo nga matinud-anon ug atong paningkamutan nga kita mga kaigsunan honest ta mismo sa atong kaugalingon. Kabantay mo sa tao nga honest mga kaigsunan ug unsay naa niya iya gyud gipagawas. Dili magpa-pretend ba nga okay, dili magpa-pretend nga maayo, dili magpa-pretend nga gana bang okay ra pero sa likod ay sa tanan aduna di ay gitawag og backbite mga kaigsunan. Nga na bang mo makig-away pinatalikod. Muna mga kaigsunan diha sa Dios dayag ng tanan. Munang kinahanglang atong katunon nga be honest sa atong kaugalingon. Huwag kang magkunwari na mahal mo siya pero pinaasa mo pala. Managingon ka na imong uyab ayaw palauma nga mahal kay nimo. Og ikaw pod nga sige gitagaan, siging gismailan ay paglaom nga uyab mo. Kaya daghan ba mga tao igsoon nga ga-expect abi kay suod kay nilang babae lalaki suod kayo gitagaan bisag unsa as in nga suod gyud. Pero sa lalaki wala ra to. Wala ra to sa lalaki ang paghatag, ang pagtagad. Inigsuon ra gyud kay babae lahi lang pud gibati igsoon. Unya karon niabot sa punto nga nananghid na nagpahibalo ang lalaki nga ningon miya na ang lalaki igsoon nga kining pwede anak ko isulti nimo unsa man na nahigugma naman ko. So gikilig pug babae kay basig tuo siya kining mananghid ko nimo nga kining manguyab nako nya okay ra nimo mana pug bae okay ra kaayo oy okay kay na manguyab nagatuo siya kay suod go kaayo sila nawago sila laing suod ngayang nabantayan sila randuha nag-expect ka babae nga siya di ay karon igsoon niabot ang panahon nga natingala man ang babae nga numan nga wa pa man gihapon musulti nga siya di ay
karon igsoon padayon ang ilang kasuod. Yan nangumusta siya sa iyahang kuan kining nangumusta siya sa katuy mo giingon nga lakay na gugmaan asa naman ron kinsa man na ay ingon ang lalaki secret. So ga expect gi kay babae igsoon nga siya gyud abo takulahaw lamang kanang terminong takulahaw sa kalit lamang igsoon ko ang nahigugmaan day sa lalaki ang higala man day siyang amiga kaayo. Muna igsoon usahay kanabang naay mga buhat nato nga muratag makatuo nga original pero piki di ay manang magtuo ta nga piting okay ha pero perte man din bahaga mga kaigsunan manang atong relasyon sa Ginoo dili ta magpa-pretend nga buutan kita sa mata ng Dios sa mga kanabang atong ipakita sa mata ng tao nakita okay pero sa mata ng Dios dili okay. Dapat ang atong binuhatan okay sa mata ng tao, okay sa mata ng Dios. Pero niay ako isulti. Naay mga panahon nga okay sa mata ng Dios pero dili okay sa mata ng tao. So ipaglaban mo kung ano ang tama. Ipaglaban mo kung ano ang tama. Ayaw igsoon kung ipaglaban ng mali. Mo nag-ingon igsoon kung unsay prinsipyo sa Dios mo nag-ingon pagkamatye na. Kung ang imong baruganan nga uyon sa Dios pagkamatye. Pero ang baruganan nimong tinawhanon ra ayaw. Kusik-kusik lang kasi mong panahon na. Basa tag mga mensahe igsoon ato taga pagtagad kining mga midangat diri nga mga mensahe. Okay, gikan ni Koy Flores, shout out ko sa among pastor sa Pamakan Planas nga si Pastor Jimmy Hilasio. Palihog ko gaplay pastor dili kabayran. Salamat. Gikan ni Brother Renel Dolingkoy may buntag Pastor Kim og sa tanang viewers ang Dios magapanalangin. Gikan ni Sister Gingging Simpron, good morning Pastor, kumusta dalaygo ng Dios sa kinabuhi mo Pastor? Tama ka Pastor, maski busy sa panginabuhi pero dili gyud nato kalimtan. Dili gyud nato kalimtan ang buhi nga Dios kay siya ang Ginoo nga tag-iya sa atong kinabuhi labaw sa tanang buhaton para sa Ginoo. Padayon lang Pastor kay nakita kini sa Ginoo. Salamat Sister Gingging, ang Dios magapanalangin maghatag kaligon kadasi kaninyo nga tanan. Usbon ginako ni mga kaigsunan kanatong tanan. Paniguroang ang imong gipalo nga mga gawalay sa Facebook tama ang kinabuhi. Ayaw basihi nga kamayong mawalay basihi ang iyang kinabuhi mga pinangga. Og ang iyang mga mensahe wala bay leakage. Wala bay may tendency nga pwedeng makasala. Sa una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, wala pa sala nga makita. Pero pagligid sa mga panahon, pagligid sa ikaunom, pwede nang makasala. Ang ato igsoon ko is paniguro. Okay, so lain nga mensahe gikan ni Brother Daryl Herolaga. Morning Pastor K, morning sa tanan. Watching from Margo sa Tubig, Sambuanga del Asa naman to? Sambuanga del Sur ba to? Sambuanga del Sur. Gikan ni John G. Blanco, good morning Pastor Kim. Shout out ko sa Antiniero og Winilin Antiniero, ni Duna Ira si Bro Janry Jasper Isola og ni Pastor Ryan Makilang, Pastor Greg Isola, Bro Ryan Sanchez diha sa Barangay Biligas from John G sa Cebu City. Gikan ni Pinky Ihara Bahandi Dotimas. Good morning Pastor Kim, God bless. Watching from Mabuhay, Santa Catalina. Lamat sa mga naglantaw gikan ni Bibi Jane Virano. Good morning Pastor Kim, watching here in Panigsulang. Lamat sa mga taga Panigsulang nga naglantaw og paminaw ini nga mao nga bulhaton mga kaigsunan. Manang atong pag-alagad sa Ginoo dapat stable. Unya dili ta wider-wider. Kay mawider-wider mga kaigsunan kung say panahon o kung say palibot, nausab na nga atong pagsunod sa Ginoo, nausab na nga atong prinsipyo mga kaigsunan timan ini. Si Jesus wala mausab sa pag-atiman. Ang iyang saad nga naa sa Biblia kanunay kining mahitabo. Basta ang tao nga iyang gisaran kanunay usab nga naningkamot sa iyang kinabuhi. Munay timan igsoon kanunay kuning gisulti.
Ako dakog panahon sa mga tao nga naningkamot siyang kaugalingon nga muuswag diha sa Ginoo. Ako dakog panahon sa mga tao nga naaw say panahon sa Dios. Pero wa kay panahon sa Dios, wa kay panahon pag-response sa gusto sa Dios sa imong kinabay na samot nga wala koy panahon. Kay ngano dili na ko usika ng akong panahon sa mga tao nga wala mohatag og bili ngadto sa Dios. Magunsa man ang walay, magunsa man ang pulong. Kung dili mo kini dawaton, dili mo kini i-apply si mong kinabuhi. Mahimo kini nga walay kapuslanan o mahimo kini nga walay bili lamang. Tamak-tamakan lamang kini mga kaigsunan. Munang kabalo mo ang pulong sa Ginoo, grabe kini siya kagamhanan. Grabe kini kabililhon, pero daghang mga tao wala mo hatag og bili kay mas gitagaag bili ang kining kwarta. Kay mahadlok magutman. Ako di ko mahadlok magutman mga kaigsunan, akong gikadlokan mawad-an kog Dios. Pero daghang tao paistoryaha igsoon. Mahal yang Ginoo, pero murarag gibali niya igsoon. Mahal yang Ginoo, pero unsay gisulti sa Biblia kung nahigugma kamo kanako, tumana ako mga sugo. Simple gani kay nga sugo nga pagbasa sa Biblia wala gani kahimo. Simple gani kayo nga pagampo kamusta ng panon wa gani kahimo. O sa laktod pa ka istorya, dakong baka kanang mao nga istorya. Di ko mo tabon, di ko mo ulog-ulog ninyo igsoon ko nga tama ang imong kinabuhi pag wa kay basa-basag Biblia. Diti ka palawmon, di ko mo consider igsoon nga diin okay kayo ang imong pagkakristohanon kay gibless ra ka, daghan ra kang kwarta, nara kay balay, okay ra, walay linaw ang pamilya, pero wa kay basa-basag Biblia, doubt ko ana igsoon. Kay klaro kay statement sa Bible mga kaigsunan ko. Ayaw kayod kalimti ang basahon sa balad kilang tunan mo kini adlaw gabi. Nasabtan na tugon say gabi, nasabtan na tugon say adlaw. Nasabtan ginato na igsoon walay taong wala makasabot unsa lang ng adlaw, unsa ng gabi, unsay kalayan sa adlaw, unsay kalayan sa gabi. Og klaro kayo, ayaw kayod kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw gabi, tuon lahi ng reading og studying. Different ka ng duha, reading and studying. Lahi ang pagbasa, lahi ang pagtuon. O pag kinabuhi, sumala sa tanang nahisulat ni ini. Tanang nahisulat ini. Pag kinabuhi, live like Jesus igsoon ko. So kinahanglan atong mapamatudan ang live like Jesus. Pag kinabuhi, sumala sa tanang nahisulat ini. Muna dagang kay mga Kristohanon, nagbagulbol. Kung sa'yo mo dagat sa bagulbol, nga naman. Wala masayo diya sa Roma 12:2. Ipabago inyong kaugalingon pinagi sa pagbago sa inyong hupang huna-huna aron masayran yung unsay maayo, unsay makapahimot sa Dios. Daghang mga tao wala kapahimot sa Dios ngaman, wala masayod, wala mabago ang kaugalingon, wala mabago ang kinabuhi. Laktol po Kristo, way basabasag Biblia. Munang ang pastor magsulti, magwali, magtudlo, ug klaro, dili ka ka-relate nga naman, ulahi ka. Ang gidwali sa pastor pang grade 6 na ikaw, dikir pa. Muna daghang mga Kristohan, bisan gani mga pastor igsoon ko, mukhang man gani. Kay nga naman, daghang mga pastor gauyon-uyon sa pamagis kalibutan kay mahadlok mawad ag membro, mahadlok mawad an og offering, mahadlok mawad ag tithes mga kaigsunan. Kay mo na gikadlokan. May pa ug pastor kaigsuon nga kanaray ka napulog mga halad og uban pa atontoy may pa muundang. Ang tuyo na itong mga pastor dapat makasabuta, pagsakmit o kalag, pagtudlo sa kamaturan, sumala sa balang kasulatan, dili paguyon-uyon igsoon ko. Kaya usahay atong uyon-uyonan mga pinangga, daghang kong wali, nga nakita nadungog. Gauyon-uyon ra mga kaigsunan, labi na og majority ni sa congregation, ngayon ani ang sitwasyon, uyunan, para dili kayobsan. Ako di ko mahadlok kayobsan, ako di ko mahadlok igsoon ko, ug malain ako, basta lang, akong natudlo ang kamaturan. Sa oman, daghang kang amigo, daghang kang suod, pero igsoon ko, gibali ang kamaturan para lamang pag-uyon-uyon sa kagustuhan sa tanan. Timan ang pagwali ini nga mao nga sibianan, dili aron ikaw makagusto, kundi ug unsay imong gikinahanglan. Ang imong gikinahanglan maoy akong isulti, dili ug unsay imong gusto. Kay daghang mga panahon, ug unsay gusto sa kongregasyon, unsay gusto maoy iwali, banalangin. Perting panalangin ta mga kaigsunan, nindot kining panalangin. Wow! Perting nindota pakpak lang tayo son, perting mo pakpak. Lipay kayo isimbahan, perting lipaya. Pero pagkabalaan, pagkaputle, pagkamatarong, pagkinabuhi nga sama ni Kristo, layo kay tinuod mga pinangga. Og timan ha, walay bagyoy makakita sa Dios kung walay pagkabalaan. Mao kana mga kaigsunan ang atong tudlo diha kaninyo. Di gyud ko moyon-oyon og naay gamay nga leakage pag-alagad sa Ginoo. Munang kun ako masipyat ang bagi tudloy ko, kay basig naay masipyat nga gamay atong tarongon mga pinangga. Okay, basahon na to ang mga mensahe. Importante gyud matinud-anon gyud ta
Walay kapuslanan ang buhat natong maayo kung pakitang tao lamang pero sa luyo nianang tanan dunay gitaguan nga buhat nga dautan. Muna mga kaigsunan, pildig yung mga usab. Okay, maayong buntag, Pastor. Live na ka sa 96.7 Upper Lambog, Badyan. Nag-greet ko sa tanang taga Upper Lambog. Badyan, request kong song, Ikaw ang Kusog. Paborito kining Ikaw ang Kusog. Muna mga kaigsonon, atog yung tarungon atong paningkamotang matag usa ka nato maningkamot. So kinahanglan mo response mo. Kinahanglan kung sa gitudlo magbasa mong Biblia. Kay dili bet tanan madiskas sa pastor. Magbasa mong Biblia, magampo mo kanunay, magbuhat og matarong, magbinuutan, dili na mangaway, dili na mang manabi og sa panadiha. Magbuhat kag matarong. Diya sa imong nga panimalay, diya sa imong silingan, sa imong kinabuhi, imong paningkamutan igsoon ko kung sa gyoy kagustuhan diya sa Ginoo. Kay kabalo ka panalanginan ra ka sa Ginoo, kanang panalangin right after na sa imong total obedience. Ya dapat igsoon ka, dili ka magkinayag pike nga mayra ka sa atubang, pero sa likod di ay imong gi backbite ni tawagan ng mga kaigsunan ha. Napoy mga tao nga fault finder. Ha, pangising-isi igsoon. Kasi awang buhata. Mana igsoon sa tas-tas ng panahon nga pakigatubang nakuha ng klase nga mga attitude. Muna giningon nga sayra na kuha na ba mura kag naanad na lang. Naingon ana. So, daghang mga comment mga kaigsoon, kabantay mo, kasagaran sa mga paminaw, kasagaran sa mga graming mo comment nimo kana pong walay nahimo. Matod pa sa walay sa tong pastor, sa kauban natong pastor, kana ganing magkulo-komento ka ba, sigurado nga mas labaw na imong nabuhat kay niya. Pero dili pa pud sayop nga naay comment, ako malipay ko mga kaigsunan nga naabay mo comment na ay mo dili lang comment nga good comment kay kalabanan man god. Ang paborito kay pastor nga comment ka ng good. Pero ako malipay ko og nadunay bad kana bang sometimes nga dili may paminawon kay ngano man diha ako ma-challenge ako sang dili ko mo ditsog react. Hinoon ako pamalo how sa unsang paagi ngano nakasulti siya, maybe naa siya nakita nga dili maayo sa akong kinabuhi. So kinahanglang willing ko nga makorek, willing ko ni ani nya dapat laruhon nga imog yung napamatud-an nga nagkulang. So naa may mga comment igsoon nga mugna lang sa unahon na walay ikapamatuod. So mo na giingon nga ang mga komento sa mga suggestion, lahi ang comments ha. Lahi ang suggestion kay ang suggestion is specific naman gyud, ni suggest about that about giana nga maong nga topic. Pero ang comment just for kuan lang na ana ba kutob lang sa mahuna-hunaan. There is no specific nga gining idea nga yang gihatag. Comment lang god. Murag gwapo, murag gwapa. Ana lang ba? So imo na importante igsoon nga diha sa Dios is nakatutok tag unsa iyang words, no? Iyang mga words, iyang word nga diin gisulti diri kanato. Ug mo na itong paningkamutan nga atong makaangkon og makuha ang kamaturan. So dili na to igsoon kumpiyansaan kay naay mga pulong sa Biblia nga kinahanglan og panahon, kinahanglan atensyon, kinahanglan og insaktong pagtuon aron atong makuha ang insaktong kahulugan. Kay timan ini, pag dili insakto ang imong pagsabot, dili sakto ang imong application. Pag dili sakto ang imong application, laktod pa ka istorya, wala ka kahimot sa Dios. So mo na mga kaigsunan ang pinaka-importante kanatong tanan. Kamong tanan nga mga kaigsunan ko, isulti ninyo ang kamatuoran. Ha? Sa atong pagsulti sa kamatuoran, mga kaigsunan ko nga naminaw, nagpulo-paabot man pug ko og adunay mga comment ninyo, mo PE mo, nga pastor, wrong to siya. Ha? Sa pag-ingon nimo nga wrong to siya or sayop to siya or may discrepancy, ipamatud ikini with a complete evidence. Kumplitong basihanan, igong basihanan, kay og masipyat ko, I will agree you. With the complete evidence, kompleto nga detalye sa Bible, kanang sakto gyud, naagyod, kay posible man gud ikaw ako pwede magkulang. Wanang dinhi igsoon ko, importanteng magdawatanay ta
ug unsay atong kakulangon. Pero akong gipaningkamutan mga kaigsoon kutob sa akong mahimo nga makadeliver ko ninyo sumala sa Biblia o sumala sa Dios gayon. Manang kamo igsoon ko managingon na i-verify ninyo pag-ayo ang mga mensahe ninyong gipamati og nadunggan nya labaw pod sa tanan ang kinabuhi sa nagwali, ang kinabuhi sa nagsulti. Ayuhan ninyo igsoon ko pag-verify, isi-ay ninyo pag-ayo. Kay dili bet tanan maayo nga nagsulti sa social media, ang kinabuhi maayo. Bisag na amantay kakulangon unya mo dawat ratag koreksyon okay gihapon. Pero magsige na lang pud kasipyat. Magsige na lang pod og kanabang magsige na lang pod mga kaigsunan ko. Amor di na pod na maayo. Ay kas alang sa katuig kas sa kabulan kaduha. Murag makulo consider pa na. Pero magsige na lang unya gawas ana lain na pud siguro nga isyu. Litang gibuyag anang napita ayaw dag anha kay naay makatunok. Si pagkaugma mauro maghapon natunok gyapon mo ang isyu pero sa lain na pud dagway nasamad naman pud lahi na pud ni. Pero mauro gyapon nga isyu mga kaigsunan. Adili na pud na maayo. Muna gingon nga saman ilansang nimo si Kristo pagbalik. Mabasa na si Branon mga kaigsunan. Sige kag pangayag pasaylo niya maurang salaa. Pahilak-hilak pa. Igsoon ko kabalo ka. Kinaiya ginanimo lakton pa ka istorya. Maybe wa pa ka mahigawas o lain nga bahin sa istorya dili pa ka tinuod nga anak sa Dios. Kaya bisag dili tinuod ang anak sa Dios ti man makawali, makakanta, makaampo, makabasa. Pero ang lahutay ana igsoon ko adto na masakpan mo ti man ha. Bisag dili ka tinuod anak sa Dios, pwede ka makawali, pwede ka makatudlo, pwede ka makaampo, pwede ka makakanta, pwede ka makahimo sa mga activity sa Ginoo. Pero adto ni masakpan igsoon ko pag adunay sitwasyon nga lisod kayo atong tan-awon unsay bunga. Unsa mamunga ba ka ha ang bunga sa Espiritu Santo? Di man ha? Pwede ka makakanta, pwede makawali, pwede makaampo, pwede makabasa, pwede nimong mahimo ang tanan. Pero adto ka masakpan igsoon ko pag naay problema, pag naay kalisod, pag matumban imong tiil, pag makadungog kag mga pulong nga sakit, adto masakpan ng tinuod nga Kristohanon. Muna gingon ang tinuod nga iro nga magpairing-iring muaw-aw gina hug matumban. Ha? Muna dihara na masakpan igsoon ko, muna i-check ninyo pag-ayo. Onsay tinuod. Kay pwede ka makahimo sa tanang buluhaton isip Kristohanon pero adto ka masakpan panahon nga dunay sitwasyon. Igsoon sa to nga pagpadayon nato sa patalinghugan ning kanunay gipangandoy nga awit ikaw ang kusog.
bawat takot at paghihirap. Sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, O Diyos, tanging laan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Panginoon, ikaw ang kaagapay. Kabutihan mo sa'kin di nagkukulang. Panginoon, ikaw lang ang kailangan. Magpakailanman sa'yo ako'y mananahan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Hangad ka lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ka lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Hangad ko'y ikaw, O Diyos. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhati
King on Air. May buntag nga pag-usab mga kaigsoon ko mga higala nga nagsunod dominaw din sa Shine FM 95.9, 96.5 o 96. Sala ni? 9 man siguro to, 7. Okay, salamat kay sa mga kaigsoon sa Badyan og Diris Kansumandig og sa uban pa nga mga dapit nga nagsunod og naminaw ining oras suktak na sa kabuntagon og sa tanan nga mga naglantaw kanato sa Facebook. So may buntag ni Sister Divina Masayaw og insab diha ni Sister Arlene Aplicador Binoy. Good morning Pastor og sa tanang naminaw sa Shine FM. God bless from Plaga. Salamat sa mga taga Plaga og the brother Alan or Torres Oben. Good morning Pastor Kim watching here from Cebu. Thank you and God bless. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan nga nadiya sa unang Juan 4 9 nga di nagapadayag kini sa unsay katuyuan og tinguha sa Dios sa ato nga mga kinabuhi. Ug na siya manindot nga plano kay ang plano nagaingon gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. So dili gyud pwede igsuon nga maluwas ang usa ka tawo kun dili mo tuon ni Ginoong Hesukristo. Dili ka pwede makaangkon sa kinabuhing walay katapusan kung wala si Ginoong Hesukristo. Og dili usab ka pwede nga maluwas kung wala ang Dios nga nagpadala. So ang God the Father, ang God the Son, ang God the Holy Spirit dako gini kahimuan sa atong kaluwasan. Kay ang God the Father siya ang nagpadala. Ang God the Son maoy nagluwas kanato. Ang God the Holy Spirit mao kana siya ang naghatag kanato kusog kalig-on aron makapadayon kita sa pag-alaga dinis kalibutan. Mo kana mga kaigsunan nga ang Dios sakto siya sa kaalam, sakto siya sa kahibalo, daghan siya pamaagi unsaon ang tao nga makalahutay. Kung atong paningkamutan mga kaigsunan nga mabuhat kining tanan, dako kayo kini og impact diri sa tong kinabuhi. Kung muila ta, mutahod ta nga si Kristo mo'y atong tinuod nga Dios. Apan daghang mga tao nga nagkulang kay dihara sila taman sa usalang ka eksena, sa usalang ka sitwasyon, sa usalang ka pag-alagad, sa usalang ka pagsunod. Pero timan daghan baya mga kaigsunan ko nga mga sugo ang Dios nga wala pa nato mabuhat kay nganuman wala ta makabalo og unsa man po nato pagbuhat nga wa ta kabalo. Unsa yang gisulti? Nga gipadayag sa Dios ang iyang gugma. Sa unsang paagi nagpadayag siya siyang gugma, yang ipadala yang anak. Moto sa 1:3:16 sigsoon nga diin kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod nini iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniha dili malaglag hinon makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So gipadayag sa Dios. Ang pagpadayag sa Dios mga kaigsunan ang pagpakita nato sa gugma mao ni na ay buhat. So munang atong ginasulti giklaro daghang kay moingon nga nahigugma sa Dios gasunod sa Dios unya walay basa-basag Biblia. Unsaon man nimo pagpamatuod? Igsuon pamatud sa buhat ang imong gipanulti. Sige kano, kay sige makagbasag Biblia natay ipangutana. O bahin ani asa naman kandapita nga nagbasa. Igsoon mo na daghang kayo nga perting pasalamat si Ginoo kay mao ni nahitabo sa kinabuhi. Unya pag resulta wala man mintina igsoon ko ang gusto si Ginoo. Wanang pag naay problema, dali kay makahimog sala, dali kay makahimog mga lakang sa pagpakasala nganuman dili guided ang yang hunahuna og kasing-kasing. Mas daghan ang una-una nga unod don kalibutanon mga pagbati nga maunay mabuhat nga numan maumay naa sa sulod. Apan kung kanunay nga imong kasing-kasing puno sa pulong, ang imong hunahuna puno sa pulong, imposible kay makabuhat ka sumala sa unod nga numan ang gakontrol sa imong hunahuna, gakontrol sa imong kasing-kasing pailo paubos balakag malakansi ka basta lang matuman ang gusto sa Dios. Pero ang tao say dili magpalakansi. Pero ang Dios igsoon ko gipadayag sa Dios ang iyang gugma. Kung tinuod kang naigugma, may ipadayag ka. Ipadayag usab nimo ang imong gugma.
Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala siyang bugtong anak nganhi sa kalibutan. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak din higyod sa kalibutan. Unang Juan 4:9 ha. Iya gyung gipadala dinhi sa kalibutan. Klaro kaayo mga pinangga. Aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan. Unsay tuyo nganong naa kung nahigugma ang Dios, iyang gipadala ang iyang anak. Ug unsay tuyo nga sayang anak aron ang mga tao nga motuog modawat mga lagad sa Ginoo makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ang giingon kinabuhing walay katapusan. Dili pwedeng motuo, dili pwedeng modawat nang walay kinabuhi. Laktod pa ka istorya. Ikaw karon nga nakadungog, kung motuog modawat ka magkinabuhi ka nga sama ni Kristo, may kinabuhi kang walay katapusan. Ayaw pag-ingon nga unya ra ko maluwas, unya ra ko malangit og mamatay kay wa pa ta kabalog malangit matag dili. Muna giingon kung kana nga prinsipyo ang imong gibarugan, may pay gilabay na imong Biblia. Nganuman, nahulog ng walay kapuslanan, maubitaw nga naa kay Biblia aron mahibalo ka nga sa buhi pa ka pwede na kang masayod kung asa ka padulong. Ha? Muna igsoon ka ng Biblia na tos tumbalay, walay basa-basa, wa ginay pulos, wala na hinungdan. Daghang bitaw mga tao, mga pinangga nga nadungog nga kining pobre kayo, lisod gamay kay balay, halos walay makaon. Ha? Halos walay makaoy, gamay kay balay. Pero pagkamatay na, nadiskubrian nga daghan ding kwartang gitaguan. Siya may pulos ining kwarta ha? May pa mo nang gidauban kay ngano man kung naa kay kwarta niya wa nimo gamita, mura ra kag walay kwarta. So kung naa kay Biblia niya wala nimo basaha, may pay wala kay Biblia, mura ra kag walay Biblia. Mo giingon igsoon ko, ang pagbasa kung wa kay pagsamot, mura ra kag wala ga basa. Munang kung ang mingon ka nga pag-alagad sa Ginoo, nangalagad ka Ginoo gasimba ka unya way kabag-uhan, way mahitabo nga kausaban sa dagan sa imong kinabuhi, mura ra kag wala nangalagad, mura ra kag wala nagsimba, mura ra kag wala makaila Ginoo kay masuko ra man gihapon tabian chismosa ra magyapon kang dako, may ra ka sa tubang pero sa talikod igsoon ko, dako di ka kayong pagpakaron ingnon. Ha? Walay tinuod mga kaigsoon, mura ra kag dili Kristohanon. Nganuman, wa may makitang kabaguhan, wa may makitang ebidensya. Ang Dios nagpamatuod siya nga Dios. Nganuman, nahigugma siya, wala lang siya sige ingon, I love you, I love you, I love you people of the Philippines. May gihimo siya unsa iyang gihimo? Gipadala ang iyang anak. Tanay, tara ebidensya ha. Wala yung tang nahigugma ta si Ginoo pero wa tay binuhatan, wa tay may binuhatan, peke nga gugma. Ang Dios dili peke nga naman. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato. Okay? Sa unsay pagmamato niya, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan. Mao tong gilansang sa cross. Aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan. So dili lang igo nga iyang gipadala ang katuyuan nganong iyang gipadala aron makabaton kita kinabuhi nga walay katapusan. So iyang gugma perpekto. Nanigsoon kita sa tong kinabuhi. Nagsunod man tanong way tag Dios nya nganong ato mga buhat ang atong kinabuhi mura maglayo kay sa Dios. Behon na ako no pag-ay makaigsunan. Kana bang pulo panahon usab-usab? Kana bang timani kanang kinaiya ganin imo nga maayo ron mayon og dili stable, laktod pa ka istorya. Munay usa sa nga mga ebidensya, dili prayerful, dili himasag Biblia, sultian te kasino, duda pa ko Kristohanon baka. Ha? Makaduda pa na. Karon lain na pod ugma, sultian ti kas tinuod. Daghan pa kang butang nga dapat diskubrion sa imong kinabuhi. Kay basig dili ka tinuod anak sa Dios. Kay basig ning kalitra kag simba, nadasig lang ka. May gibiyaan ka. Pero dili kompleto, timan partial obedience, still disobedience. Naglisod lisod ka makakabuot sa holiness. Lisod ka makakabuot sa purity. Lisod ka makakabuot sa righteousness kung wala kay pagpaningkamot. Muna mga kaigsoon, lisod kayo ng abuton. Kung wala kay pagpaningkamot, muna gingon sultian tikas tinod ha. Magkasipyat-sipyat manggani ning sigig simba. Ha? Magka bulubalintong manggani si kugog pastor, mabalintong manggani ning pastor. Dili basihanan nga pastor ka di ka mabalintong. Ha? Pero kung mabalintong man ang pastor, murag naa pa po'y maguna dagway. Munan dili gyud mahukman
sa tao nga atong makita mao ra gyud ni ako makapaniguro. Kung sa imong kinabuhi di ka mag-agad sa tao, maningkamot gyud ka personally sa pagdiskubre sa imong kaugalingon diha sa Dios. Magbasa, magtuon, maningkamot ng pulong paningkamot. Maningkamot kita usag-usa ka nato dapat na ikaw galingong paningkamot. Ha? Matag usa ka nato dapat maningkamot mga kaigsunan. Kay kung wala tay kaugalingon nga paningkamot, dili ta mo response, dili ta mohatag og bili sa mga gisulti sa Dios, mahulog nga walay kapuslanan ang tanan. Ha? Mahulog nga walay kapuslanan ang tanan. Gitagaan ti kag tambal. Nanay daghang tambal diha. Ako pa ba gihapon? Ang mopainom nimo? Ako pa ba ang magbantay sa oras? Ha? Di ba ikaw na? So bisag unsa pa ka malahalon ug unsa pa ka epektibo ka ng mga tambal kundi nimo tumaron, dili mahimong magpapulos ka ng tambala. Muna bisag mag-unsang wali ang pastor, magtudlo ka ninyo. Kung ikaw mismo dili ka mutabang sa imong kaugalingon nga mabag-og mausab ka, dili magpulos ang tanan. Muna mga kaigsunan, ayaw guna-una nga sa usa ka paagi maluwas na ka. Maluwas na ka kay naghatag ka, maluwas na ka kay nagdonate ka, maluwas na ka kay mayo kang tao, no. Daghan pa ta mga butang nga dapat diskubrion aron pagpamatuod nga kita tinuod nga Kristohanon. Ayaw galimbongi ang imong kaugalingon igsoon ko sa usa lamang ka sitwasyon sa Biblia. Kay basig usa lamang ang imong major, usa lamang ang imong gipaningkamutan, pero wa ka masayo daghan day mga butang nga dapat natong paningkamutan aron makumpleto ang atong pagkinabuhi nga balaan. Di pa ko miingon nga ako balaan, ako miingon naningkamot sa pagkinabuhi nga balaan. Ug asa man ikutob igsoon, Dios mo'y makahukom nini kung nakaabot ba ko sa holiness, nakaabot ba sa righteousness. Nganuman, naay mga butang nga pwede ninyong makaingon mo nga holy, pwede sa mo makayong unholy, pwede mo makayong pure, pwede sa mga makayong dili. Pero the final igsoon ko, dili ang imong gisulti, dili ang imong suggestion, kundi ang sa Dios. Kanuman, ang makita sa tao is ang outside. Pero ang makita sa Dios in and out. So di nimo makita nga kung kasing-kasing. Pwede nimo ang usa ka tawo makaingon ka, kining tawo ha malangit gyud nga naman si kuyog pastor. Nangalagad, buutan, wa ko'y nakitang kontra, wa ko'y nakita nga kabingkil, nindot gyud og kinabuhi. Mo na ha, imo na nakita. O nakita sabna, bisan out of 10 people, moingon nga wala gini mabuhat nga sala ning bataa kining tawuha, butan gini siya kaayo, okay kaayo, nagsimba, nagmentarong, nagbinasahon. Pwede na nimong masulti 100% okay kining bataa kining tawhana. Pero ang mangutana ko, yun sa nimo pagkasayod ng iyang kasing-kasing. Dili pa. So di pa nato masiguro mga kaigsunan kay napay kasing-kasing. Napay mga butang nga dili nato makita. Apan kung klaro kayo sa tong makita ang binuhatan, bisag dili na usisahon ang kasing-kasing. Kay sa binuhatan klaro naman kayo. Bisag unsa pa pud kahinlog kaputli ang imong kasing-kasing, pero ang imong binuhatan madayag man klaro man kayo. So kung imo sam nga tanawon kay imong binuhatan klaro naman kayo nagpakasala, so laktor po kay isturagi kang gini kasing-kasing. Pero ado naman tay mga maayo kay nga buhat, nindot kayo nga mga buhat, pero sulod sa kasing-kasing di pa ginato masiguro nga 100% okay kayo. Munang matag-usa ka nato iya gitag paningkamot mga kaigsunan. Kami nga mga pastor mutudlo sa klaro at least naamoy mahuna-huna mabulubalansi. At least naamoy mahuna-huna mabulubalansi sa inyong kinabuhi. Muna nga kamo padayon sa pagpaningkamot sa pagkinabuhi nga matarong sumala sa kabubuton sa Dios. Ayaw ninyo igsuon ko pag huna-huna nga sadyang nakadungog kas pulong sa Ginoo insakto na. Napakay mga butang nga dapat nimong paningkamutan. Manay giingon ang gisulti sa balang kasulatan mga kaigsunan klaro kayo. Gipadayag sa Dios sa iyang gugma kanato pinagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak ngani sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi
kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini dili kita mo'y unang nahigugma sa Dios, kundi dili siya mo'y unang nahigugma kanato gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Unsay buhaton sa katawo aron mapasaylo ang sala? Mutuo ni Ginoong Hesukristo. So igsuon ko, kung walay Kristo ka, kung wala kay Kristo sa kinabuhi, dili mapasaylo ang imong sala. Kung di ka mutuo ni Ginoong Hesukristo, di mapasaylo ang imong sala, timan ina. Kaya walay pwedeng mulimpyo sa imong sala, walay pwedeng mapasaylo sa imong sala, gawas lamang ni Ginoong Hesukristo. Munang unsay buhaton, pastor? Maghinulsol, mubiya sa sala, muundang sa sala, hinulsulan ang mga daotang hunahuna, hinulsulan ang mga daotang mga buhat, og mutuo kang Ginoong Hesukristo, mudawat kang Ginoong Hesukristo. Unya, suman kami to, human kami dawat, mangalagad ka, magsimba ka, magampo ka, magbasa ka, moapil kag mga prayer meeting, mga Bible study, uban pambuluhaton, maglikay na ka sa dapit nga diin, posible ka nga makaangin sa pagpakasala o posible kang makasala, maglikay ka sa mga buhat nga pwedeng mukos og sala, maglikay ka sa mga dapit nga pwedeng hinungdan nga ikaw makasala, imong pagsinuutan, imong ampingan, kay posible ikaw dili, pero ang mga taong makakita kanimo, posible nga may rason sila nga makasala. Ha? Daghan tag ampingan mga kaigsoon, maglikay ta sa dapit, magamping tag na mga istorya guban pa. Ha? Unya atong i-guard atong kasing-kasing kay kinitong kasing-kasing kusog kay mangilad. Ha? Muna mga kaigsunan, balakag ikaw malakansi, di lang kakayapak o katungod sa tao or kining prinsipyo sa tao mga kaigsunan. Sagday lang ikaw malakansi, basta lang mamintini mo ang imong kinabuhi nga Kristohanon mga kaigsuunan ko. Dahil salamat sa inyong pagsunod o pagpaminaw, din nilang kukutob mga kaigsunan. Ang Diyos magapanalangin, maghatag kaligon o kadasi kanatong tanan. Bato kita mga kaigsunan ko sa pag-ampo. O tapos na ako mga kaigsunan. Daghang salamat. Nakamo kanunay nga nagsunod og naminaw. Ini nga mao nga buluhaton mga kaigsunan ko. Ama na mga langit nun, salamat Lord si mong kayo ug gugma. Salamat sa mga mensahe. Salamat sa tanan nga nagasunod og nagapaminaw. Ilang kinabuhi Lord, mahimong imong kahimutan adlaw o gabi. Father God, akong ginatugyan kanimo, kini nga mga buluhaton, kini nga mga sibianan, tanang kasunod og naminaw, mahimo sila Ginoo nga makatuman sa imong kabubuton. Lord, akong ginatugyan kanimo, tibok na akong kinabuhi, tibok na akong pagkatao. Kung ako may kakulangan man sa pagsunod, pagbuhat sa imong kagustuhan, ako pasaylo Lord, o maning kamot ako, nga din mabuhat kuning tanan, sumala sa imong gusto. Salamat sa tanang naminaw, salamat sa tanang kasunod, mahimo silang ligon og kusgan pagpadayon ngadto sa unahan. Salamat Lord, kining tanan akong giampo, pinagi si mong anak nga mga Kristo luluwas, kitang tanan magaingon. Amen og amen. Kaninyong tanan nga mga naglantaw og naminaw, hi, hello, thank you very much. Ang Dios magapanalangin, maghatag kaligon kaninyong tanan mga kaigsunan. Dinhin lang kukutob sa ngalan sa tibok pwersa ni nga mao nga sibianan. Kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol man kaninyong sa katapusan nga sa tanang plano, sa tanang gusto natong pagabaton dinhi sa kalibutan. Pwede ka natong sipyaton apan ay laging sipyata ang pagtuog pagdawat ni Kristo isip personal nga manos. Salamat. Maayong buntag kanatong tanan. Ang Dios magpanalangin. Bye-bye. Ikaw nang